celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nga igsuon, padayon natong iampo ang panginhanglan sa tibuok kalibutan, labi na ang kahusay, kalinaw, panag-uli sa mga nanag-away nga mga nasod o mga leaders, labi na din sa atong nasod, aron mupuli ang kauswagan. Ato sang yampo ang kanunay nagtabang nato dinhi, ang atong mga benefactors and donors, alang sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios nga naghatag kanamo sa kinabuhi nga langitnon, pinaagi sa bag-ong pagkatao sa bunyag. Itugot na ngamuyo kami na kami nga imong gihimo nga takos nga dili mamatay diha sa paghimo namo nga matarong, moabot sumala sa imong kabubuton nganha sa kahingpitan sa himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mipadayon si Pablo pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. May usa ka magtotoo nga nagpuyo dito nga ginganlag Timoteo, ang iyang inahan nga magtotoo usab Hudeo, apan ang iyang amahan Griego. Gidayeg si Timoteo sa tanang kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo, busag gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudeo nga nagpuyo dito, nahibaluman nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtotoo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles o sa mga pangulo sa simbahan sa Jerusalem, o gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa ang mga simbahan na lig-on sa pagtuo, ug nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milatas sila sa Phrygia ug sa Galacia, apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe dito sa lalawigan sa Asia. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadto unta sila sa lalawigan sa Bithynia, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milata sila sa Misia ug mipatighulog ngadto sa Troas. Niadtong gabi una, pinaagi sa panan-aw, si Pablo nakakitag usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon,
Dali nga ri sa Macedonia ug tabangi kami. Human gayud sa pananaw ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia, kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa maayong balita sa katawhan dito. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibok yuta musinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang tibok yuta musinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Hawiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo. Duol kamo kaniya, uban sa masadya nga awit. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios. Gibuhat kita niya, iyahagayud kita. Ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gibantayan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang kamatinumanon ngadto sa tanang kaliwatan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaygon ang Diyos, alleluia. Pagdaygon ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan, buhaton nila kaninyo tungod kanako, sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Isip panapos sa pagtudlo ni Kristo nga siya maoy punuan unya kitay mga sanga nya magpabilin ta diha kaniya kon atong tumanon ang iyang mga pulong labi na gyud ang paghigugma sa atong isig katawo sama sa paghigugma niya nato. Ang katapusan niyang gisulti mao nga dumtan mo sa kalibutan. Dumtan ta sa kalibutan. Sakit paminaw no kana bitang magsigi kag higugma niya ang isukli nganha nimo sa imong gihigugma mao ang pagdumot, ang paglutos, ang pagbudhi, ang kalagot, kanang hukman ka in a negative way, kana bang i-misunderstood ang imong expression of love ngadto nila. Ganahan mo ana? Adili. Mao na usahay kita magmahay, mag-self-pity. Sa may nabuhat nako, nagtinarong man tako, wa man takoy gibuhat nga dautan, gasigi man takog tabang niya, gasigi man takog pasaylo, nagsigi kog sabot anang iyang bisyo kanang iyang kabuang, hasta nang iyang pagsigig libak ako nang gidawat, nyag naa say panginahanglan ako lang gyapong tabangan, nganong sige man lang gyapon siya ani, gipulan ako. Mana ang usahay no? No na siya. Kaning mga anak ka giatiman kunig maayo, purti lang gyapong tapulana, di gyud kasabot sa akong isulti. Unsa pa may kuwang akong buhaton, mga anak man ta. Nya, saman. Karon nakasabot na mo. Nganong mahitabo ni siya kay matod pa ni Kristo, wa man god sila makaila sa nagpadala kanako ug wa sad sila mudawat kanako. Busa kamo nga akong gisugo, di sad mo nila dawaton. Unya kay ako ilamang kong gilutos, ako ilamang kong gipatay, akamo sad dili pwede nga mulabaw mo sa inyong agalon or inyong magtutudlo. Wa jud kunoy tinun-an nga mulabaw sa magtutudlo. Di ba? Ang magtutudlo gyud labaw unya kay ang atong Ginoo si Kristo gi misunderstood, gitagaag false judgment, gisaway, gikiha, gibudhian, gilutos o gilansang sa cross. Kita sang mosunod ani unsa may mahitabo nato? Maliwat gid tang Kristo, lisod kaayo nga kita gasigi tag angkon nga gasunod tang Kristo pero di ta moliwat niya. Kinsa dinhi ang ganahang maliwat ni Kristo, kanang maparihan ni Kristo ba? Tasa kamot. Anong anak man? Anak ba taas ba? Asos, maayo kay sobra katunga. Kamong uban nga wa mo pataas, asa man mo gustong maliwat sa demonyo? Adto mo sa mga manlulutos, adto mo anang magsigig kontra, magsigig pangaway. Mo na ganahan ninyo, kanang mahimo mong pikon kayo, nga kundi lang matuman imong gusto, masuko na kag maayo. Ganahan mo ana? Kanang ang mga taong nagbuhat og maayo, nagtug-an sa tinuod, imong kalagutan, kay naigo kas pagtug-an niya sa tinuod. Labi nagmoingon siya, kani mga bakakon na masuko ta kay naigo bakakon kamong mga daw og yuta, kamong mga igihan kay nang inyong mga balay nang kusog kayong mangigi anang mga tanom ana masuko ka na, masuko ka sa magsulti ana, aliwat kas demonyo, kanang makigbuwag anang mga gipakaslan nga asawa, gipakaslan nga bana, tungod lang kay wa na magkasinabot, makigbuwag, kana liwat mo sa demonyo, nya masuko ka na, nga tinuod man na. Kanang magsigig puyo-puyo, nga way mga kasal, ana, liwat mo sa demonyo, kay sala na.
kanang pagsigig commit anang fornication, adultery, pangabit, ana sala na maigo ka na, sakit ba yan, no? Di mo sakitan? Sakit oy. Labi nag ako mo igon ana, sakit kayo. Sakit man gani nang nganlan kag batignaw, nga digid ikay gahimo ana. Sakitan man kay tana usahay. Ilingi ako na imong tupad. Ingna ganahan ka ni akong naw. Ingna. Nawa di ba ulo-uluhan ka na. Oh nindot oy, nindot pero inig talikod na pati ni muknaw na. O niya masukot ana nga di man kitay gahimo sa atong naong, labaw na gyud ug ang atong binuhatan nga ato yung gibuhat sawayon pagita. Mao na matud pa ni Kristo, kung ang tanan atong gibuhat mao ang pagpaningkamot sa pagtuman sa iyang mga sugo, unya human dayon kontrahuntas kalibutan paglipay. Ngano man nahimo na karong tinun-an ni Hesus, liwat na ka ni Hesus. Ang kinabuhi ni Hesus imo nang gipuy-an. Mao na malipayon kaayo ang mga santos nga gipanglutos, labi na gid ang mga martir nga gipangpatay. Wa gyud santos, wa gyud tawo nga nahimong balaan nga wa moagi anang gitawag og paglutos, persecution, sawayon, butang-butangan. Kana ba dayong katubitang sa una, adili ko santos ha, yawan-on man sad ko, pero kana bang pagsunod sa Ginoo ba? Organize me og kuan, grupo dito sa bukid atong mga 1984, ga-organize ko og youth group kay akong hunahuna maglig-on mi sa pag-alagad sa simbahan. Gikasab-an naman noon mi sa akong mga uyuan sa among mga ginikanan, kay ilang gitan-aw nga basig mapunta mi ngadto sa pag-apil sa mga NPA. Grupo-grupo kuno mi aron mo apil na sa mga NPA. Awa man ko'y hunahuna ana mo apil sa NPA. Ako dadon na ko simbahan. Sunod na sang gihunahuna, sige mo adto dito, usik-usik anang oras. Usik-usik anang oras pag adto anang simba-simba, anang choir-choir. Ana, gasto pag kwarta. Mo to ilang imong sauna, kanang inyong choir-choir, wa ginay kapuslangan. Kanang inyong simba-simba, may pag nangguna mo dinis uma, naa pa mo'y makita sa kaadlaw. Dito, kamo pa'y symptoms pare. Tinuod man sa ika may ana sibots pare. Ang samnang pare diha, muhatag nagpiso. Muhatag na ninyong piso ang pare diha, igadto ninyo kay piso pa man to'y plite sa skin. Wa gyud muhatag. Asam sa muhatag ang pare, galisod ganis kolekta. Onya, unsa may resulta? Tungod atong gi-misunderstood me, muramig nagkabuwag-buwag kadiyot. Ako niingon jud ko sa akong kaugalingon, bahalag mamiya mong tanan, mupadayon ko aning akong pag-alagad. 1984, kuan pa ko ato, mga 19 years old. Kuan ko kanang second year college. Murag grade 12 kana karon. Nako bahala nagmangundang mong tanan, mupadayon ko. Kana Giusiano, mura ra bag unsa? Ana, mura sa kinsa na. Na ana. Unsa man? Og mo say mahitabo, duphan niya, og mo say mahitabo. Mao na mga pulong akong mabati sa una. Ang i-misunderstood yun ba? Karon, di ba porti na nako mudag dupa-dupa? Gidupan yun. Gidupan ako karon tungod ani akong dupa-dupa, nanindot ng atong simbahan. Tungod ani atong dupa-dupa, ang among lugar dito Kahugan sa Pangdako, wa man ginaablihi karsada, ambot kag maablihan na ba nagkarsada karon. Dugay-dugay na man sige mig pangandoy. Dako kay ko ditong natampo aron maagian og habal-habal. Sobra na siguro mga 2,000 kasakong simento ako napada dito. Pila na kay amounts kwarta nga gikan sa akong dupa-dupa nga tuan ako dito gi paambit. Di na maihapoy. Haron lang yun maagian og habal-habal na ang mga senior citizen makaadto na in towns barangay aron mo kubra sa ilang
kuan kay di na madaglakaw dito. 3 kilometro niya magtungas, mga tiguang mamatay sayo. Hadlok mo sa kay habal-habal. Ignore man sa mga habal-habal driver. Di ra ba nimo makubra og di ka mo adto dito sa unsaon man ani oy. Di na pwedeng ihatod sa dili kanang sakay lang gid dire. Perti man kuyawa ni dong sa sos piyong-piyong lang diha manang. Piyong-piyong dayon perting law mga tupadong sapa. Piyong unsa naman ni dong? Piyong lang hapit ta mo abot. Nya ikadapsot ba mo an. Uy unsa man ni sos ni kuan lang libaong lang pero hapit na gud tumaligid. Pero tungod ana tabang-tabang dito nakahimo gyud. Unya kung niundang pa ko adtong pagsaway kadtong pagpangsiging moari sa kog simbahan isalikway sad. Sugdan mo ko isalikway apil pag ani mga pari usahay isalikway nako. Anang kana gyud atubangan gyud mga tao ba. Ay pag-apil-apil diha wa kay ibang kaagan ani di ka kamao ani ana ba yan natubangas daghang mga tao lingkod lang sa taong kusdaplin agas ang lusok sa mga luha nya sige lang sa kong ingon nga okay angayan masad ko niyang kasabaan kay pari ko na siya nya ako diri ordinaryo ra gud ko nya magsige rin kong tan-aw ba nako ako lay mapari nya. Pero moingon sa ko, adi ko magpari, magminyo ko. Ana sa ko sa una, pero nga ko, sunod yung ko diya simbahan. Sakit, hasta gani pag-abot na ko din sa atong parokya. Kadaghang ni nga na ko din, tambaloslos, hingwarta, ana, no? Ano diya? Ano diya? Alang, sawayon kita ba? Ako, maghilak ba ako? Nakahilak. Kapilan ako nakahilak kaning atong parokya. Pero moingon jud ko mao gid ni Lord ang pagpangalagad. Og kun mauna na itong kinaiya di na ta mahadlok mosunod sa sugo sa Ginoo. Basta ka mauna tang mutan-aw nga ang ako diin kasakit kana di ay di ko dawaton sa kong isig katawo. Kuan day na mao din ang panahon nga naliwat ko ni Kristo. Muna dili ngilad baya nga mga ambisyon tang muliwat ni Kristo. Kaya kung di ta mga ambisyon nga maliwat ni Kristo, maliwat kita sa demonyo. Di ba? Muna, ayaw mo kaigking kung muingon ko kanang tawhana, no? Liwat gina ni Kristo. Wa ko muingon nga siya si Kristo. Liwat ba ang mga buhat? Ug unsa mang buhata ang makapaliwat natong Kristo? Kana yung mudawat tag mga persecutions, pagpanglutos. Kana bang kamaopatan mo higugmas mga taong dili mahigugma nato. Kana mao nay makapaliwat natong Kristo. Kana bang dili ka masuko sa mga taong sigig kasuko nimo. Kanang dili ka mobaws og ngilad nga pulong sa mga taong gasigi og hatag og ngilad nga ang mga pulong nganha nimo. Ana no? Nya ang sabad. Liwat mong Kristo o liwat sa demonyo? Kana mo na nindot. Di na mo manglibak. Di na mo musuko. Ang suko sa sagdi lang og di gyud kay ta maliwat ni Kristo og 24/7. Sagdi lang basta ang atong effort makabawi dayon ta ba? Ayay, naliwat man ko sa demonyo. Balik dayon na rin. Ayaw lang sa pagpadayon diha nga ako bitaw na sa panahon nga demonyo gyud kay kustanan. Ano bang dali masuko, saputon, magyaw-yaw, ana. Pero ini kaamgo nako, yay, kauwaw adto Lord. Wa na jud ko maliwat nimo. Maningkamot dayon ko unsaon pagbawi. Ana ba? Mo nay gitawag og perseverance. Matod pa sa mga champion sa atong spiritual life, mga tao nga mga santos, moingon day na sila, dili iphon sa Ginoo kapilata na dagma, kapilata na pakyas sa pagsunod niya. Ang iyang iphon, kapilata mo bangon, aron mo padayon pagsunod niya. Mo na nahitabo sa mga santos. Dili sila mga liwat ni Kristo 24/7, pero liwat sila ni Kristo ang ilang kasing-kasing. Si San Pablo, usa ka ngilad kaayo nga tao. Daghan sa siyang mga kapakyasan. Daghan siyang mga matod pa niya na ay tunok
tunok nga gibutang ang yawa nako, nga katulo jud ko nangayo sa Ginoo nga kuhaon ni kay mao ni makapadisturbo nako kay di ko maliwat ni Kristo. Pero unsa may gisulting Kristo? Ay ayaw na lang na kuhaa, Pablo, ang akong grasya anaa kanimo. Pasabot, nakakita ko sa imong kasing-kasing, nakakita ko sa imong pangandoy na gusto gyud kang maliwat nako, pero huyang lang ka, naalang kay kahuyangan. Muna kanang atong kahuyangan ay kahadlok ana, mantan bana ka nya nakahikap gyud ka tumubog short, kay nahubog-hubog ka, kahuyangan man na nya kasab-an ka sa imong asawa, ingna lang yun nga kasaha man gyud ko day nya nahigugma man gyud ko nimo tinuoray nako ang lang gyud ko adto natintal ko nya di man gyud kanya sabton tamparoson pa ka ludan pa ng imong naong kay luod kay ka dawata lang ana ludan man kaning naong ni Kristo nga wa gyud tumuhikap adtong bubog short, ikaw pa bang nihikap gyud, di ba? Nakasuyop yun ka, kay huyang yun ka. Sa nadamag yung barkada, nakasuyop man yun. Pero pati kung imong undang god. Sa una, kada simana, katulog ka mo suyop. Karon, kausa na las usa ka buwan. Masakpan pag yun ka. Dawata lang. Pero ang imong paningkamot, naa naman yun ba? Huyang lang. Ang Ginoo anak mo tanaw nato nga liwatan niya. Ano siya? Di na kinahanglang perfect kita. Ang gikinahanglan sa Ginoo mulahutay ta pagsunod niya bisan pa from time to time nagkapakyas-pakyas ta ug maunay makahatag natog tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Mo nang moingon ang atong salmo, sa atong salmo limot naman ko ato unsa to, ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kinsa may makapasinggit sa tibuok yuta sa kasadya, ang mga taong liwat ni Kristo. Kadto bang makalahutay sa pagantos o sa paghigugma sa iyang isig katao bisan pa magnag-agas ng iyang mga luha. Mao gyud na ang makapasinggit og kalipay ngadto sa uban. Hibaw man ko nga dili tanan nga nipalit na tog slot, hayahay ang kinabuhi. Nay uban hastang ilang snacks, ilan ang gisakripisyo, hastang ilang igpapalit og bag-ong cellphone, wa na lang nila gipalit, gubaon na kay taong cellphone kay ipalit og slot. Di ba? Na ganito nga uban nga nipalit og slot, gibiay-biay sa iyang kailang. Na palit-palit ka tuom sa kanang siyanoy. Katubang dili sa taon mga Katoliko, pailad man ka ng pariya. Pero congratulations sa nidawat sa pagpalit, nakasinggit nagkalipay ang atong mga parokyano dinhi nga magtan-aw aning atong simbahan nga anang makaingon kita naagyoy gibuhat ang Ginoo, no? Ramsan mo guwain taon ano ba? Singgit mo sa kalipay. Mabta na nga dinhi gahapon aw tungtong sungadlaw pa-picture dire, sige gid siya lingi-lingi pa-picture dire kay nindot jud kuno kay nako kapila man ka naka tampuan siya di nako kaiha pa dire wa man sa ko magtimaan pero sukat gyud kung nakakita nimo mga almost 2 years na nga maligi kag slot mo palit gyud ko og labing minus usa ka slot mo nang pertigin niyang pa-picture dire kay naka-appeal gyud kuno siya ani nako sige na diha kilid ka nang naang bangko ka naka-appeal ka na no nya malipayon kay siya nga nakakita dinhi nakasinggit ang iyang kasing-kasing og kalipay tungod nato nga nagsakripisyohay. Ay napasalamat kita. So gahapon gamay ra man taghalin. Atong halin gahapon kay 74 slots ra. Pero daghan sa niyo no? Atong pakpakan ang namalit, no? Uy, nausab na ang atong total. Ang total slots natong nahalin niabot na og 5,000 slots. O, di ba? Pakpak. 12,000 kinahanglan patag mga 7,000 ani ka slots da. Pero way siguro na sunod tuig, atong tuig naman basig sunod buwan horot na siguro niya no? Daghan tang mag-ambisyon nga maliwat tas Ginoo
nga mohatag kana mao ginay tuburan nga makasinggit ta sa kalipay. Tinuod ang luha muaga sa atong mga mata, usahay ang dugo muaga sa atong lawas sa atong pagsunod ni Kristo, apan maunang panahona nga ang ato sang kasing-kasing makasinggit sa kalipay ug ang kalibutan muduyog nato sa pagsinggit sa maong kalipay. Munay trademark sa usa ka tinun-an, usa ka follower, usa ka disipulo ni Kristo dinhi sa kalibutan. Manindog ta. Mga igsoon, magampo kita sa atong langitnong Amahan, kinsa padayon nga naghatag kanato sa tanang maayong butang pinaagi sa atong manunubos, busa malaumon kitang moingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang sakop sa simbahan, nga sa kanunay magpabilin sila sa pagkamatinumanon sila mga saad sa bunyag, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga kanasuran, nga ang tanan ilikay sa Dios sa kagubot, ug mag-alagad kita kaniya diha sa kagawasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang ni adtong nagbangutan, nga ilan nang makaplagan diha kang Kristo ang kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong kaugalingon, nga kita magmasinugtanon kang Kristo sa atong pagpanaw ni ining kinabuhia, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa itong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, kami hatag og pinansyal ug laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga mipanaw na ni ining kalibutana, nga maangko na nila ang kalinaw nga way katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Langitnong Amahan, patalinghugi kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. May this holy bread and wine be the sacrifice divine of our Savior Jesus Christ, of our Savior Jesus Christ. All man's labor can produce, you have given for our use. Take, O Lord, our offering. Take, O Lord, our offering. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta
sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuselanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa imong panalipod, dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihalad, kundili paabton kami nimo nganha sa pagkagasa nga tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Amen. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sumasala sa kalibutan, hadagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Hindi lang po ang ngayong kalawat kanino, apani pamulong mo lamang, mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I am the vine, and you are the branches. Abide in me, and I in you. We shall be one in love. I give my life and blood to drink. I give my life and bread to eat. I give myself and all for you. I give myself and all for you. I am the vine, and you are the branches. Abide in me, and I in you. We shall be one in love. Many the grace, but one in bread. Many the grapes, but one in wine. Many are you, but one in me. Many are you, but one in me. Magampo kita. O Ginoo, panalipdi, pinaagi sa imong makanunayong gugma, kami nga imong mga tinubos, aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, magmalipayon unta pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang kalipay nga Dios nun. Apan mahitabo ra ni kon sama ni Kristo mudawat gitas mga pagpanglutos, pagpanaway o usahay pagpatay, kontrahon gitas kalibutan. So salamat sa mga tao nga nihatag natog kalipay ang namalit sa atong slots. So ang atong halin kagahapon 74 slots, ang total na natong halin niabot na og 5,000 slots. Atong pakpakan ang namalit niini naapatay 49,000 slots nga available. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat. I will be Yahweh who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all